Guys, kinsa may way paniud to ba diha? Ang akong sudan no. Katong akong gikudakan ba. Galay kamuti, nya yellow corn. Ngaon ta guys. Magpinamot ta guys oy kay kuan. Limpi man akong kamot. Wa man ko naguna ron. Una mo man itong balon to na ba? Itong gipos na ko na yellow corn ba? Dagan kay nakahinumdum sa ilang mga kuan, kaagi kaniadtong bata pa sila. Wa na ni ako asini guys kay na may ginamos. Na suka na ni halang-halang ni. Nya. Kamatis dayon. Oh, di ba? Ano? Pinobre ra ni nga kaon pero busog ta niya sa may pa me. Ang bugas hilo. Kung may puti-puti, kung may yelo. Ano ito? Magalis kamuti. Mara ako pilagkaon kay murag kuan kay gahi pa. Di ba kuratan ba ina ko. Luwasan na ba niya itulon na doy tubig. Turang yung tubig sa katong nang pagbasa ba nabasa siya niya maura to walay tubig-tubig na rin. Unta ninyo guys. Kamatis na akong paborito. Bilang pagpila ka buong kamatis akong kanon sa kaldaw ulit. Hapsay, yung panit, itagutan. Nawa kung naong dagantog bugas. Hapsay rin, mawala na siya. Pero nalibutang nga ginamos, mampod na asin. Ano, dahil ng templada. Galay din sa kamuti. Okay na. Kaon dahil. Itong may mga panyod to da. Mga untan nyo. Nintong nga bugas oh. Kay kuan ba? Kanang kuan pino, dili kay dagko. Ngao ko pa. Nawa guys, nahulog ng kamatis, ang galay. Ginamos namin limoncito, may kwenta limoncito. Dito. Taga-probinsya. Kalit, yun na akong ikaon. Kasagaran sa una na sa probinsya, nani mga pagkaon, mga mais. Labi na mananom. Iya, magpatubugas eh. Pagaling na lang.